Nilihit kita mga kajiboy. Itong gidaupan itong siligan mga kajiboy. Ayos niya mga kajiboy. Kaya napaso ba mga kajiboy ba? Nilihigta kay mahawan-hawan itong palibot ba na mawat ang mga lamok. Layas ang mga lamok dito sa amo ba niyo? Muna sa inyo. Yung kanang dili na mubalik ba? Sa may lamok na layas mubalik lang gihapon. May tatuog hindi na mabalik ba kay at walang padadaan og bugas og kaldero. Mapalong agol na tong kanon ba gasa siya mo layas, gasa siya madto. Na ato lang kapitan og usod niya unlan og habol. Pero di na gid mobalik ba? Ang saon mobalik malang gihapon ang lamok og sa pag-usahan tong daob. Atong layas ang lamok, mobalik lang gihapon lamok eh. Mo nakaapan na yun. Nakaapan ning lamok ba? Mulayas mobalik malang gihapon. Sa pasiguro padadaan nato sa bugas o kaldero niya sudan. Nya habol og unlan. Mobalik lang gihapon lamok eh. Sige mga kajiboy eh. Kaligre. Katawang tani o talay mahimo ani ang lawa. Sige mga kajiboy. Paki-like, follow, share, subscribe, check notification bell. Thank you.